Ingon pa sa ato ang Ginoong Jesucristo, San Juan Kapitulo 15 versikulo 5. Ingon pa sa atong Ginoo, kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Iasa man nato makita og makaplagan ng atong Ginoong Jesucristo karong panahon na. Syempre pinakauna diha sa iyang mga sakramento. Yang ikaduha diha mismo sa iyahang gitawag og simbahan. Ngano man kay ang simbahan, Ephesians chapter 5 verse 23, mauman ang iyang lawas. So kung dili ka mamahimong sakop sa lawas ni Ginoong Jesucristo, tablara nga wa nimo or wa nato gidawat ang kaluwasan nagihanyag ni Kristo dinhi kanato. Mo na mga higalag, mga igsuon, kini nga atong mga amigo nga miyembro sa sulpot, pangutan-an ang inyuhang mga pastoy. Toy, kinsa may nagparehistro ni ining atong sekta. Kay kung dili si Kristo mo ay nabutang nga pangalan sa rehistro, isip incorporator, dili na iyan ni Kristo og sigurado ta maadto sa impyerno.